Happy New Year! Nganong New Year man? Kay karon sugot ang kalendaryo sa simbahan. Liturgical calendar. Katong niaging Domingo, gisaulog nato sa solemnidad sa Kristong Hari. Ang katapusang Domingo sa kalendaryo sa simbahan. Ug ang unang Domingo sa Adbyento, ang unang adlaw sa kalendaryo sa simbahan. Ang atong kalendaryo nagsugot tag January 1, apan ang kalendaryo sa simbahan nagsugod sa unang Domingo sa Adbyento. Mo na dagkutan nato ang unang kandila sa Advent Rite sa korona sa Adbyento. Upat na kakandila, upat ka Domingo ang panahon sa Adbyento. So karon Dominguha, gisugdan na nato ang panahon sa Adbyento. Dayon atong madungog na pod sa panahon sa Adbyento, mingon, pagbantay kamo, pag-andam kamo, dili nato may baw-an ang panahon sa pag-abot sa anak sa tao. Mo naigsuon ko ang pagbantay dili lamang sama sa usa ka iro na nagbantay siyang balay o siyang balay. Ang atong kinabuhi kanunay nagpanaw. Kung nagpanaw kita kanunay, magbantay kita sa dalan natong agianan. Kung asa ta paingon, asa ta padulong, mo'y atong bantayan sa atong pagpanaw ning kalibutana. Samagot sa usa driver, ang driver kinahanglan magbantay sa dalan. Dili siya maghimo paglain buluhaton. Kay kalagmitan ang driver maaksidente kay nag-text sa cellphone o nag-video call o nagbasa og mga text dito o naglantaw og sini dito sa cellphone samtang ga-drive. Unsay mahitabo, maaksidente ang driver. Sa atong kinabuhi, dili na kita unta ma-distracted. Kay once we are distracted, dili nato mailhan asa ta padulong. Kinahanglan kita kanunay naka-focus asa ta paingon. Asa ta paingon? Si kinabuhing walay katapusan. Asa ta paingon? Na kita makaiusa sa atong Amahan sa langit. Asa ta paingon, sa langit lagiandam sa Ginoo alang kanatong tanan. So kitang tanan nagapanaw nining kalibutana. Kanunay kitang magbantay sa dalan na atong agianan o ang atong dalan na agianan padulong sa kinabuhing walay katapusan. Muna sa atong ebanghelyo ato nadungog, nag-mention ng Ginoo bahin kang Noe dito sa arka ni Noe. Katong panahon na ang mga tao wala may sayop naghihimo. Tawhanon ragod sila. Nag-inom, nangaon, nagminyo-anay. Busy sila kaayo silang kinabuhi. Muna wala sila nakadungog sa tawag ni Noe na nailunop na moabot sakay mo sa kong arka. Apan tungod na busy silang bulaton matag adlaw sa lingaw-lingaw, sa pag-inom, sa pagpag-party-party, sa ML, sa pag-date-date, sa pamaili, pag-ubog-ubog, busy kayo sila, wala nila nadungog ang imbitasyon ni Noe. Mo na pag-abot gani sa lunop, ni banlas na, diya pa sila nakaingon, uy, naday imbitasyon si Noe, pero nangalunod na silang tanan. Wala sila na makatigod sa signales na gihatag sa Dios alang kanila, kay nabisi sila sa ilang kinabuhi. Karong panahon na igsuon ko, daghang kayong peligro na may tabo sa atong kinabuhi. Dili ka na mga terorismo God, dili ka na mga mingunta na daghang kayo madungog kita sa naitabo sa TV,
sa laing dapit. Pero kung aton tan-awon, ang pinakapeligro ang adlaw-adlaw natong kinabuhi. We are so distracted in the realities of life. Kaya nga naman, nabisi kita pagunaw na lamang sa atong kaugalingon. Nabisi kita unsaw nato pagpadato. Nabisi kita unsaw nato may mutang powerful. Mabisi kita maabot natong atong ambisyon sa atong kinabuhi. Nabisi kita na wala ganita makapatikot sa atong mga kaigsunan, sa atong silingan. Ang atong pantantaw sa atong kinabuhi, limitado lamang. Ang atong gilantaw para lamang sa atong kagalingon. Nalimot na ta sa langit, nalimot na kita sa kinabuhing tunhay, nalimot na kita asa ta padulong. Muna, we are unprepared for the coming of the Lord. Muna, si San Pablo mingon, ang kagabihunon, the night is advanced, the day is at hand. The moment has come to wake up and conduct ourselves properly as in the day, not in orgies and drunkenness, not in promiscuity and lust, not in rivalry and jealousy. Ang importante ang atong kinabuhi na ang kanunay sa pagpangandam sa pag-abot sa Ginoo diya kanato. Apan ang tao karon nagpabungol-bungol na sa imbitasyon. Dagantang giimbitar, apilta sa kapunungan, aron natay formation, ang tubag, bisiko. Apilta sa mga ministry, aron makalagad kita, ang tubag, daghang kong bulhaton. Apilta BEC, aron natay Bible sharing, akamura, okay la ko niyong ani, kay okay naman ko nakalaga sa simbahan, dili na ko maapil sa BEC. And we say, I'm busy. Daghang kong bulaton, daghang kong himuon. Muna sometimes, manguna ka sa mamatanon, uy, simba mo matag Domingo, ay dre, daghang kayong assignment, dre, manglabak ko. Daghang tang busy, wala tay panahon sa Diyos. Kaya nga naman magkulang tag panahon sa Diyos, ang atong ginauna lamang kanunay, ang atong kagalingon. Wala nato makita ang dalan padulong sa kalangitan na angay natong kapton sa atong kinabuhi. And so, mingon ta, maabot na gani ang problema, magpanik na ta. Na gani mga pagsulay, magpanik na ta. Muna makadungog ka na-depress, na naghikog, na dili na may istorya ang tarong, na kalita lamang muhilak, na di ta kasabot, yanong nihilak, na kalita lamang muhalog, mayo kong humot, baog sukapot. We are not prepared. We are not prepared. Sama sa panahon ni Noe, pag-abot, di banlas na, di wala sila nakaandam. Kay wala sila nakafocus sa Ginoo. Muna, mingon, gubot naman. Kinahanglan ta mag-istoryahanay, aron na ay kalinaw. Ako daghang kong meeting, apilan. Unsahon nato na makabot nato ang kalinaw. Meeting sa mga pulis, meeting sa COMELEC, meeting dito sa national, regional, lagang meeting. Kinahanglan magtukod tag eskwelahan dito. Kinahanglan tarungon natong dalan dito. Kinahanglan i-organize nato daghang kayong meeting. Usara ang kulang. Usara ang kulang. Nagkulang sa pagtuaw sa Ginoo, pagtawag sa Ginoo. Muna, di Isaiah ningon, nindot kayo. They shall bear sword into plowshares and their spear into pruning hooks. Ang ilang may espada, mahimo na ning pangdaro o kanang espada nila makabunga ni
sa mga kalanon nato, dayo makabot nato ang tinuod na kalinaw. Kung kita lamang nakafocus kanunay sa Dios, kung ang kinabuhi nato kanunay sa Ginoo, maangkon nato ang kalinaw. Ang problema na at kanunay, walay taong walay problema. Pero ang kalinaw makabot nato, taliwala sa atong problema, kung na ang Diyos sa atong kinabuhi. O ang atong kinabuhi naa kanunay sa Ginoo. Muna sa atong salmo, nalipay ako, kagiingan ako nila, mangadto kita sa balay sa Ginoo. And that is all our invitation in this season of Advent. Mangadto kita sa balay sa Ginoo. Dakog natong kalipay, if we heard that invitation, nakitang tanan giimbitar, mangadto kita sa balay sa Ginoo. Kung gusto kitang kalinaw, ang atong kinabuhi naa sa Diyos. Kung gusto kita ng kinabuhi kanunay malipayon, ang atong kinabuhi naa kanunay sa Ginoo. Paano sa may naitabo? Pag-abot sa Pasko, wala ta pagpanganan sa pag-abot sa Diyos. Nabisik kita, Christmas party, exchange gift. And we don't have time to put ourselves into silence and to pray, Umarika, Jesus, Maranatha. Wala kita pag-ampo sa pag-imbitar sa Ginoo sa atong kinabuhi. Umarika, Jesus. Jesus is inviting us, mangadto kita sa balay sa Ginoo. Nganong dili nato maimbitar ang Ginoo sa atong kinabuhi. Umarika, Jesus. Muna igsuon ko, taliwala sa kabisi nato Christmas, mangita kitag panahon na makahilom kita sa atong kinabuhi o imbitaron nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. The other night, I was talking with a lady, kining bayhana, katuluman ng minyo. Karon naghilak, kay gibulagan na po siya sa iyang katulo. Ingon siya, Father, karon po ko nakabalo, na importante dahil ko magrosaryo. Nga naman, Inday, na ako'y gipangita, namulab na ako, pero biyaan man po ko. Ang akong pangutana, sa may good love na imong gipangita in your life? If we don't see the real love that we are looking, magsigitag pangita na dili mao. Pero kung atong makita in our life, unsa gud ang atong kinahanglan, ang gugma sa Diyos kanato, mapundo kita ug malinawon ang atong kinabuhi. Muna igsuon ko, si San Vicente ningon, whatever you do, think of yourself. Think not of yourself, but God. Sa tanan natong buhaton, ayaw hunaw na ang imong kagalingon, hunaw na kanunay ang Ginoo. Muna ganahan kumulantaw sa imahin ni San Vicente. Kay si San Vicente kanunay nakatudlo dito sa langit. Sa imahin ni San Vicente kanunay, oy Julius, hangad kanunay sa langit. Kay dito ta padulong ang atong buhaton kanunay alang sa Ginoo. Ang tao gani kanunay nakafocus sa langit, malinawon ug malipayon ang iyang kinabuhi. Amen. Palihog manindog.